Siargao, maayong buntag kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing po. Good morning sa atong mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan po. Good morning kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing po. Good morning usab sa ato nga mga kalungsuran, ilabi na sa Dapa, sa San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, og sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning. Happy viewing. Magandang umaga po. Aniya na sabta, balik mga ka-Siargao sa atong mga panag-uban karon mga ka-Siargao. Ilabi na sa atong live stream karon. Ilabi na mga ka-Siargao nga padayon ang atong serbisyo alang na kaninyo sa paghatod sa mga importanteng balita nga angay natong masayran mga ka-Siargao. Good morning po. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning sa atong mga frontliners din ha. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan. Good morning, ilabi na sa paghatag kaninyo ng serbisyo mga ka-Siargao para na maka-serbisyo sa katawhang Pilipino. Good morning usab sa mga silingan nato nga mga kalungsuran og probinsya. Ilabi na sa Agusan del Norte, Agusan del Sur, Agusan Surigao del Sur og sa Dinagat Islands. Maayong buntag po. Good morning. Ang atong live stream karon mga ka-Siargao, Luzon, Visayas ug Mindanao mga ka-Siargao. Live kita karon sa atong live streaming mga ka-Siargao. Good morning sa asawa ko gikan na kang Andy Jane Sulima. Good morning po. Good morning. Happy viewing. Og sa atong mga viewers din ha. Happy morning po kaninyong tanan. Good morning. Good morning usab kang Joe David o kang Marites Rebinka. Good morning po. Happy viewing. Happy viewing usab sa atong mga viewers. Good morning po. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyong tanan. Maayong buntag mga ka-Siargao. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang kahimtang sa atong panahon mga ka-Siargao, as of 3 a.m. mga ka-Siargao, ang tropical storm Dindo mga ka-Siargao, gibana-bana nga anaa sa north o 470 kilometers northeast of Basco, Batanes, nga adunay kakusgon mga ka-Siargao sa hangin nga 95 kilometers per hour haduol sa sentro o gustiness niini nga 115 kilometers. Paingon kini mga ka-Siargao sa northwestward 15 kilometers per hour. Samtang ang low pressure area nga gibana-bana nga nasa 570 kilometers east-southeast of Davao City, Davao del Sur, na ay LPA mga ka-Siargao nga atong makita. Og ang tropical storm Dindo mga ka-Siargao na makita nato sa screen sa hataas sa Basco, Batanes mga ka-Siargao. Ug ang LPA atong makita dinhi na sa isla sa Mindanao dinhi dapit sa tuon na bahin kung kamo nagtan-aw sa atong live stream karon mga ka-Siargao. Samtang ang Caraga ug rehiyon sa Davao makasin natin sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga pag-ulan o pagpanalugdog mga ka-Siargao, ilabi na adunay LPA. Ang ubang dapit sa Mindanao makaangkon sa panalagsang pagdag-og. Ngadto na sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa pataka o sa pag-ulan tungod sa localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan ang hangin nga magagikan sa amihanang silangan ngadto na sa amihanang kasagpang direksyon og hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan mga ka-Siargao. Ang nakaangkon nato karon mga ka-Siargao nga pag-ulan din na sa atong mga gawas sa panimalay
ang pag-ulan karon tungod ni kini sa localized thunderstorms o sa low pressure area nga masinati nato mga kasyargaw. Ang haring adlaw ni subang ganinang alas 5:34 og mosalop kini alas 6:02 sa gabii mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw, ilabi na sa atong panahon o lakat sa panahon mga kasyargaw. Good morning po, happy viewing. Happy viewing sa atong mga viewers karon. Taiza Mia, good morning Siargao TV, and Kuya G, good morning po. Good morning, happy viewing po. Good morning og sa ako pamilya sa Sayak og sa mga frontliners nga pinsan ko. Gikan na kang Andy Jane Solima. Good morning, shout out sa imong pamilya. Kang Rizzy Resolyar Solima o nga nurse. Good morning, happy viewing. Andy Jane Pachos Solima. Good morning po, happy viewing kaninyong tanan. Dili ta maglangan. Ani ana ang atong mga headlines sa mga balita uban ang mga unod mao kini mga kasyargaw. Libre nga cervical cancer screening ipahigayon sa munisipalidad sa Burgos mga kasyargaw. Ipahigayon mga kasyargaw o magpahigayon usab og tinuig nga programa para na sa mga kababainhan mga kasyargaw. Ang libre nga cervical cancer screening dito na sa munisipalidad sa Burgos, pinaagi na sa visual inspection sa with acetic acid. Manghinaot ang tanan nga mo kooperar dito na sa Burgos bahin niini nga programa. Giawhag ang mga babaeng nga nag-edad 21 years old hangtod na sa 65 years old mga kasyargaw, palihog magpalista sa inyong BHW kon barangay health worker dito na sa Burgos, nurse o midwife. Pagahimuon kini mga kasyargaw karong bulan sa Agosto sa mga barangay health station mga kasyargaw sakop sa Burgos. Ilabi na dito na sa Bitaog, sa Matinaw, sa San Mateo, sa Baybay o sa Burgos Rural Health Unit sa Poblasyon 1 o Poblasyon 2 mga kasyargaw. Giawhag ang tanang Burgosanon nga moapil kamo niini mga kasyargaw kay nindot kini nga programa mga kasyargaw alang na sa atong mga kababainhan. Palihog pagpalista kamo mihangyo ang Rural Health Unit sa Burgos o mga BHWs nga moapil kamo sa tinuig nga programa mahitungod na sa cervical cancer screening nga ipahigayon sa Burgos. Natay public announcement mga kasyargaw nga ang lubong ni Manuelito Buo Baldera Sr. karong hapon ipahigayon mga kasyargaw alas 2 sa hapon unya mga kasyargaw. Karong adlaw ilubong si Manuelito Buo Baldera Sr. mga kasyargaw. Mao kanang atong public announcement nga nadawat mga kasyargaw dinhi na sa atong programa. Good morning sa atong mga viewers. Happy viewing po kaninyong tanan. Magandang umaga po. Salamat sa inyong suporta. Good morning. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw. Provincial government sa Surigao del Norte kusganon nga gikuntina ang pagdagit kang Police Staff Sergeant Resty Dandan. Hugot mga kasyargaw nga gikundina sa probinsya Surigao del Norte mga kasyargaw kagahapong adlaw o gitigom na
mga kasyargaw sa provincial government sa atong probinsya Surigao del Norte kagahapong adlaw ang Crisis Management Committee aron ma-address ang insidente sa pagdagit kang Police Staff Sergeant Resty Dandan nga na-assign sa Season Municipal Police Station mga kasyargaw. Sumala pa nga hugot nga gikundina ni Provincial Peace and Order Council Chairman Surigao del Norte Governor Lalo Matugas ang maong insidente o gi-request ngadto na sa mga midagit niini nga i-release na ang maong pulis nga anaa gihapon sa good condition sa daling panahon. Nasairan mga kasyargaw nga base sa mga report o base sa report sa Season PNP nga usa ka residente sa Barangay Mayag ang nakakita sa mga armadong grupo nga mao'y nagdagit sa maong pulis o gisumbong dayon kini sa otoridad. Sumala pa nga gitumbok sa mga otoridad nga miyembro sa 8 grupo ang nagdagit sa polis. Gihangyo karon ang mga midagit kang Police Staff Sergeant Resty Dandan mga kasyargaw na ibalik na sa katawhan ang maong pulis nga anaa sa maayong nga kondisyon mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw ilabi na sa maong gidagit nga pulis mga kasyargaw dinhi na sa atong probinsya Surigao del Norte. Aduna nay pagtigom o panagtigom kagahapong adlaw mga kasyargaw para na kondina o issue mga kasyargaw sa mga pag-release ni ini. Labi na karon nga gitigom ang Crisis Management Committee mga kasyargaw para na ma-address ang maong insidente. Good morning po, happy viewing kaninyong tanan. Good morning Siargao, gikan na kang Maria Lynn Buo. Good morning po, happy viewing. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Food Security Project mga kasyargaw sa Claver gilusad. Gilusad niya itong June 17 mga kasyargaw ang Food Security Project Communal Vegetable Gardening and Egg Machine Sub-Projects dito na sa Bagakay, Claver. Kini nga project kay pondohan mga kasyargaw sa sa PGMC mga kasyargaw uban sa Provincial Government of Surigao del Norte. Pinaagi na mga kasyargaw sa Provincial Agriculture Office o Provincial Veterinary Office o LGU Claver o Municipal Agricultural Office aron mahatag ang kasayon sa pagpamalit sa mga healthy food nga makatabang sa pagpakusog sa immune system ingon nga paagi sa pakigbatok sa COVID-19 usa sab kini nga paagi alang na sa pagmugna og alternative sustainable livelihood alang na sa kabus nato nga mga kaigsuonan mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates dito na sa Claver mga kasyargaw. Good morning, happy viewing po sa tanan natong viewers. Happy viewing po kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning sa atong mga likers karon. Good morning po kaninyong tanan. Ilabi na kan Leia Song, Maria Linbuo, J. David, Maricel De Gorio Pomoy, good morning po. Kang Marites Sanchez Rebinca, good morning. Kang Andy Jane Sulima, good morning po. Salamat sa suporta. Jan Longgakit, good morning. Martsen, good morning. Jules Gergen, good morning po. Happy viewing kaninyong tanan. Magandang umaga po kaninyong tanan. Karon mga kasyargaw, atong pag-asayron ang atong horoscope karong buntaga. Ang atong horoscope karong buntaga, kung kamo na ay zodiac sign nga Aries, delightful ang family meeting. Sparkling ang imong karisma. Dunay mo abot nga helpful people nga mag-solve sa imong problem. Lucky numbers 34, 15, 49, 51. Lucky color antique gold.
Samtang sa Taurus, ayaw pa sobra sa pagkaprangka sa imong panulti. Exciting ang romantic expression. Word og action ang delightful emotional expression. Lucky numbers 43, 55, 27, 32. Lucky color hot pink. Samtang interesting ang surprise expense gikan sa school sa imong mga anak. Muhatag og kalipay ang imong pagka-flexible sa changes sa work plan. Ang Gemini adunay lucky number nga 33, 21, 47, 53. Lucky color dollar green. Samtang sa Cancer, wonderful day sa meeting sa imong investors. Ang item ang imong makitaan sa thrift shop. Ang imong abilidad mahatag ug mo increase ang income nimo. Lucky numbers 54, 15, 19, 50. Lucky color mango orange. Samtang sa Leo, interesting ang mga magtabang sa imo karon. Ang mga kalingawan muhatag og extra income nimo. Mahimong business connection ang imong social connection. Lucky numbers 31, 15, 19, 56. Lucky color cobalt blue. Samtang sa Virgo, maila nimo ang imong perfect life partner sa travel. Wonderful ang love life sa second time around. Magsugot ang imong bag-ong project o magsugod mga kasyargaw ang imong bag-ong project. Lucky numbers 47, 53, 29, 17. Lucky color caramel brown. Samtang sa Libra, ang imong love nalayo sa imo. Dunay chance ang love expression nag-close in nimo. Karon mo na feel ang kamingaw sa iya. Ang text message magpalipay karon kanimo. Lucky numbers 23, 37, 45, 59. Lucky color scarlet red. Sa Scorpio, na-focus ka sa family interest. Important decision ang himuon karon. Mag-consult sa psychic aron dunay guide. Lucky numbers 13, 35, 27, 49. Lucky color purple. Sa Sagittarius, ang heart-to-heart talk, kinahanglan aron masolve ang issues naa ka sa right time, right place, ug right person aron masolve ang problem. Lucky numbers 19, 23, 35, 47. Lucky color carrot orange. Samtang sa Capricorn, ikaw ang mag-leader sa imong project. Interesting ang creative romantic expression nimo karon. Lucky numbers 15, 36, 43, 54. Lucky color ice cream pink. Samtang sa Aquarius, daghang opportunity sa increase og income. Ang kalipay sa love mag-inspire aron mudaghan og bahandi. Ang private time sa love magpalipay sa imo. Lucky numbers 16, 24, 31, 41. Lucky color sun yellow. Samtang sa Pisces, ihatag ang attention sa childlike nga kauban. Ang mag-increase og multiply sa imong income. Ampingan ang credit card. Lucky numbers 24, 31, 39, 43. Lucky color cherry red mga kasyargaw. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Unta na nakahatag kini og giya kaninyo mga kasyargaw kay ang atong pagpahigayon pagpahibalo kaninyo sa mga zodiac ka sign labi na sa horoscope ninyo mga kasyargaw. Giya lamang ini sa pagkabot sa success. Good morning, gikan na kang Beverly Arnido. Good morning, Siargao TV, watching from Manila, Quezon City. Good morning po, Beverly Arnido. Magandang umaga sa iyo po. Magandang umaga, lalo na sa pamilya mo dyan sa Quezon City. Magandang umaga po. Good morning. Good morning mga kasyargao. Dugang nato nga mga balita, mga kasyargao. Dugang ROF miabot sa Caraga kagahapong adlaw, August 2, mga kasyargao. O ni adtong August 2, 2020, mga kasyargao. Alauna 30 sa kadlawon kagahapong adlaw mga kasyargao, August 2, 2020.
Dunay dugang nga 23 ka returning OFWs mga kasyargaw ang miabot sa Bangkasi Airport pinaagi na mga kasyargaw sa Philippine Airlines Sweeper Flight PR 4993. Sumala pa nga ang 23 ka OFWs noy biniini gikan sa o paingon sa Butuan City, duha sa Agusan del Norte, tulo sa Agusan del Sur, unom sa Surigao del Norte ug tulo sa Surigao del Sur. Sumala pa mga kasyargaw ang 9 nga miabot nga mga OFWs, mga residente sa Butuan City na kuha dito na sa airport. Samtang ang 14 temporaryong anaa sa accommodation nga gi-arrange sa OWA Caraga mga kasyargaw, samtang naghulat kini sa mga LGUs nga concerned mga kasyargaw sa maong mga mga ROFs mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw, ilabi na sa mga ROFs nga miabot din na sa rehiyon sa Caraga dito na sa Bangkasi Airport mga kasyargaw. Dugang na 23 kabuok mga kasyargaw ang maong mga ROFs nato gikan na sa OWA Caraga mga kasyargaw. Good morning, happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Good morning po, happy viewing kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw. Response sa PACC mga kasyargaw alang na sa mga reklamo mahitungod sa korupsyon, giklaro karon mga kasyargaw. Giklaro karon mga kasyargaw giklaro o gisaysay mismo ni Presidential Anti-Corruption Commission Commissioner Greco Belgica mga kasyargaw kung giunsa pagsiguro sa PACC ang response niini sa reklamo may tungod na sa korupsyon ug lakip usab ang proseso aron mapamatud-an kung tinuod ba ang nadawat niini nga reklamo. Atong paminawon ang pamahayag ni PACC Commissioner Greco Belgica. Sa akin po kasi pag pumasok ang complaint sa amin, papasok agad niya sa technical and evaluation. And then titingnan po dyan ng jurisdiction, titingnan po dyan kung meron ebidensya, titingnan ng form. In substance, kung meron po ito, papasok na po ito agad sa investigation at doon na po mag-imbestiga, magsusubpina. And then yung makikita pong resulta ng pasok sa adjudication, and then po sa kanila ayos, parepresenta naman sa embank. And the embank will vote whether to, what to recommend to the president. So, siguro yung proseso pong yan, 1 hanggang 3 buwan natatapos po yan. Kaya po tumatagay na investigasyon dahil mas marami po sa mga reports na natatanggap natin mga kababayan at hindi po, these are just reports, these are not actually cases na final, so parang meron lang sila mga naririnig and then they just wanna paiimbestigahan pa, pasusundan pa. So, without evidence po kasi, we have to build up the case and build up evidences dahil pwede tayong rekomendasyon sa isang opisyal or isang ahensya ng hindi space of systems lang. So, yung gathering of facts and evidence, po yun kasi pinuhan yun, kinakausap yung tao, kinukunan na ng mga statements, kinukunan ng ebidensya. So, it's putting this together po talaga is difficult. And ang isa hong very difficult po sa amin, number one, yung limits po ng batas. Maraming ang corruption po kasi karami din po dyan sa bureaucracia which is merong mga civil service protection po yan. So, gusto man nating baguhin or gusto man nating alisin, meron silang protection na hindi mo pwede itong gawin kaagad-agad. So,
This is something that we need to change in the law. Mao kato mga kasyargaw, ang pamahayag mismo ni Commissioner Belgica mga kasyargaw ay labi na sa mga response mga kasyargaw sa PACC, labi na sa mga reklamo gikan na sa korupsyon o sa uban pang mga reklamo batok na sa gobyerno, batok na sa mga katauhan nga sakop sa gobyerno mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa atong mga balita, dugang nga 19 ka COVID-19 confirmed case sa Caraga Region na itala nitong unang adlaw sa Agosto mga kasyargaw. Naitala ni adtong August 1 mga kasyargaw ang dugang nga mga COVID-19 RT-PCR confirmed case base na sa report sa Department of Health Center for Health Development Caraga gikan sa SPMC kung Southern Philippines Medical Center ug Northern Mindanao TB Reference Center ang resulta mga kasyargaw. Atong pagkatawon awon mga kasyargaw ang pamahayag og detalye may tungod na niini gikan mismo kang Regional Director Dr. Jose Lacuna Jr. mga kasyargaw. Mga kaigsuunan, as of today, we have 19 new confirmed positive COVID-19 cases, bringing the total of confirmed cases for Caraga to 325. Sa atong 19 cases, 11 are females while 8 are males. Majority belong to the 20 to 30 years of age nga grouping. In terms of classification, 12 are locally stranded individuals, usa ka returning overseas Filipino, 3 nga close contacts of previously confirmed cases o mga natakdan sa niaging mga nakumpirma nga mga kaso, 2 ka non-medical frontliners, usa sa Butuan o usa sa Bayugan. Usa ka taga-Habonga, Agusan del Norte nga with travel history sa Butuan City. Per area of distribution, our new cases are in the following areas. From the province of Agusan del Norte, 4, gikan sa Habonga, usa, Nasipit, 2, ug Santiago, usa. 3 from Taganaan, Surigao del Norte. 4 gikan sa probinsya sa Surigao del Sur. 1 from Cantilan, 1 from Carrascal, 1 from Madrid, ug 1 from Tago. 4 from Butuan City, 2 from Bayugan City, 1 from Surigao City, and 1 from Tandag City. Of the 19 new confirmed positive cases, 4 are currently manifesting mild symptoms, while the rest are asymptomatic and are all in identified quarantine facilities region-wide for strict monitoring and management. As an update for our local transmission cases, mga kaigsunan, doon na nakitay cumulative data of 49 in Caraga. 14 have been discharged and 31 considered active and 1 died. Again, as of August 1, 2020, Caraga Region now has a total of 325 COVID-19 confirmed cases. And we would like to tell you and emphasize nga more than 55% or 180 cases have recovered or have been discharged or released. Mao kato mga kasyargaw, ang latest update ilabi na ni atong August 1 sa pagpahigayon sa Department of Health Caraga sa press con niini o sa press release niini mga kasyargaw sa dugang nga mga confirmed cases sa Caraga Region mga kasyargaw. Mao kadto ang latest updates nato may tungod na sa COVID-19. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw. Wikang Pilipino, importante karon
ilabi na panahon sa COVID-19 pandemic, mga kasyargaw. Gisgutan karon mga kasyargaw sa Komisyon ng Wikang Pilipino kung KWF ang kaimportante sa wikang Filipino, ilabi na panahon karon sa COVID-19 pandemic. Sumala pa kang Dr. Arthur Casanova, Commissioner sa KWF, nga kinahanglan gayod nga sakto ang mga sinultihan sa Filipino, ilabi na sa material mahitungod na sa COVID-19 aron kini masabtan mga kasyargaw sa katawhan. Atong paminawon ang dugang detalye ni Commissioner Dr. Arthur Casanova. Ilang buwan na ho tayo nakaranas ng pandemyang coronavirus at nasimulan ko na rin ho sa aking mga Facebook account ang pagsasali ng ilang mga impormasyon at mga pagbibigay ng mga kabatiran sa aking mga Facebook friends. Pero sa Komisyon sa Wikang Pilipino po ay marami po kaming mga gawain na inihanda para po sa pagdiriwang ng buwan ng Wikang Pambansa. At tulad na banggit ko kanina, ipatuloy po kaming tumatanggap ng mga kahilingan sa iba't ibang ahensyang pampamahalaan para maisali ng kanilang mga infographics na may kinalaman po sa pandemya. At marami na rin kaming naisalin pong mga infographics sa iba't ibang katutubong wika at ito ay napapakinabangan ng ating mga kababayan dahil nga po kapag ang impormasyon o kabatiran ay nasa kanilang katutubong wika at sa Filipino na ating wikang pambansa, higit po nilang naiintindihan. Kaya nakakatulong po ang Komisyon sa Wikang Pilipino sa diseminasyon ng mga impormasyon na may kaugnayan po sa coronavirus. Ganon din po, may mga pa-contest po kami na karugtun po ng buwan ng Wikang Pambansa na isasagawa sa buwan ng Setyembre na pagsulat po ng mga maiikling tula na tulad ng Tanaga, Dalit, Diona, mga maiikling tula na ang magiging paksa po ay pandemyang coronavirus. At ito po ay pagpapamulat at paggising sa interes ng mga kababayan natin, partikular na pati ng mga kabataan na sasali sa contest, na sila po ay maging makatulong sa pagpaparating ng mga magagandang kaisipan upang maiwasan po natin ang coronavirus. Sa mga susunod na buwan ay inaasahan po natin ang bagong normal. Kung kaya dapat po ay ang mga impormasyon na ibinibigay natin sa taong bayan sa wikang Pilipino at iba't ibang katutubong wika ay makatutulong sa pag-ahon natin mula sa pandemyang coronavirus at sa pagharap po natin sa bagong normal. Mao kato mga kasyargaw, ang mismong pamahayag ni Commissioner Arthur Casanova, mga kasyargaw. Ito ko na sa kaimportante sa wikang Filipino. Sabi na karong bulana mga kasyargaw, wika, pambansang wika, mga kasyargaw, bulan sa wika mga kasyargaw. Karong bulana, Agosto mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw sa atong mga nagkadaiyang mga balita, dugang mga kasyargaw. Apan adisar ka na, good morning Siargao TV, gikan na kan Juliet Cobillan ug sa atong mga viewers po din ha. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga po. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Good morning po sa atong mga reactors. Good morning po kaninyong tanan. Samtang sa dugang nato nga mga balita, mga kasyargaw. Updated nga COVID-19 report sa SDN o Surigao del Norte, ihanyag karon mga kasyargaw. Sumala pa sa Surigao del Norte COVID-19 monitoring report mga kasyargaw. As of August 2, 2020, ang Surigao adunay 25 suspect cases, 78 nga probable cases, 1,656 nga persons under monitoring, samtang ang nakagraduate na mga kasyargaw miabot na sa 10,601.
samtang ang may positibo sa rapid antibody test 241. Samtang ang atong mga RT-PCR confirmed cases mga kasyargaw miabot na sa 92, samtang ang recover o naka-recover na sa COVID-19 miabot sa 73 na kabuok mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato mga kasyargaw ilabi na sa Surigao del Norte COVID-19 monitoring report ikan na mismo sa probinsya Surigao del Norte. Samtang mga kasyargaw ang DOA o Department of Health may pagawas og latest updates may tungod na sa COVID-19 cases sa atong nasod. Ang total cases miabot na sa 103,185 mga kasyargaw. Miabot na karon sa 103,185 mga kasyargaw ang total cases mga kasyargaw sa atong nasod Pilipinas ilabi na sa COVID-19. Samtang ang total active cases nato karon mga kasyargaw miabot na kini sa 35,569, samtang ang naka-recover 65,557. Sumala pa nga plus 5,000 mga kasyargaw o 5,032 ang naitala mga kasyargaw nga dugang nga COVID-19 confirmed cases. Sulod lamang mga kasyargaw sa 24 oras o niadtong August 2 mga kasyargaw. Usa na sab ini sa pinakadako nga mga nadugang mga kasyargaw nga confirmed cases sa atong nasod. Maong ang Department of Health ginayo ang tanan. Stay home, stay safe mga kasyargaw. Pagpuyo na lamang sa inyong mga panimalay aron na dili na matakdan, dili na mokanat pa ang COVID-19. Ang iusab nato dinhi na sa atong programa Siargao TV News nga seryosohon nato mga kasyargaw ang COVID-19. Kaya ang COVID-19 walay gipili kung mapapobre, middle class, average class, kwartahan or si bisan kinsa pa ka dinha sa kalibutan. Kung maigo ka sa COVID-19, for sure mga kasyargaw, na kay kabutangan. Good morning sa atong mga viewers din na. Happy viewing po. Magandang umaga. Samtang sa atong history or gamay lamang na trivia alang na kaninyo mga kasyargaw. Hibalo ba mo nga August 3, 1902 mga kasyargaw, proklama ang pag-establisar sa IFI mga kasyargaw kung Iglesia Filipina Independiente o gitawag nga Aglipayan Church sa ka-independent Christian Protestant Church sa Catholic tradition na uban si Father Gregorio Aglipay ang Supreme Bishop sa maong relihiyon mga kasyargaw. Samtang August 3, 2017, si Camila Cabello, ilabi na sa mga music lover din ha. Si Camila Cabello may release sa iyang single na Havana, ang biggest song worldwide 2018 na nakasold og 19 million copies mga kasyargaw sa tibuok kalibutan. Mao kana ang atong trivia o gamay lamang na history alang na kaninyo mga kasyargaw. Unta na nakahatag kini og gamay na kahibaw-anan alang na kaninyo. Good morning Siargao TV, gikan na kang Rems Pajardo Soriano. Good morning po, magandang umaga. Good morning usab kang Morillo Nerds. Good morning, happy viewing. Happy viewing po kaninyong tanan. Ang atong programa alas 6 sa buntag Lunes hangtod na sa Sabado mga kasyargaw. Dugang na mga impormasyon nato atong masayran dinhi na sa atong programa. Apan mga kasyargaw dinhi na lamang kukutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa programa Siargao TV News nga maghatag kaninyo sa mga latest information dinhi na sa isla sa Siargao, rehiyon sa Caraga, probinsya Surigao del Norte ug nasod Pilipinas. Kininyo nagalagad sa live stream karong buntaga. Kuya Jim, ingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamot
Good morning! Ingat, Pilipinas!